Mayong adlaw, katauhan sa Dios, Archdiocese sa Ozamiz, sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Ozamiz, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental, kininausab si Father Jesse Langgam. Maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlawa. Adlaw karon nga Martes, sa ikanapulog duha nga simana sulod sa tuig, iya sa kalendaryo sa atong simbahan. Hunyo 25, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutloon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro kay tingalig musumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iit sa ang mga perlas ngadto sa mga baboy kay kini tamaktamakan lamang nila. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhato nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan kay lapad ang pultahan ug sayon ang dalan paingon sa impyerno ug kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakakaplag niini. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo maayong adlaw kaninyong tanan. Tulo ka mga importante kayong pahinumdom ang gisaysay ni Jesus karon diha sa ebanghelyo alang sa iyang mga tinunan ug alang nato nga iyang mga sumusunod karong adlaw. Kining tulo ka mga pamulong mga igsuon nagtangag alang ka nato og mga pahinumdom diha sa atong inadlaw-adlaw kinabuhi. Una, si Jesus miingon, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga iro. Niya iyang gitiwas kini pag-ingon, ayaw iit sa mga perlas ngadto sa mga baboy. Sa karaang panahon, labi na sa panahon sa mga Hudiyo, sa panahon ni Jesus mga igsuon, ang iro og baboy malagmit magkahulugan o pwede nilang gamiton pagtawag sa mga dili binunyagan o mga hintil no sa ilang panahon o mga gentiles no. Kanang iro gani no murag sa ilang panahon naandan nilang gamiton kana nga term to somehow look down on the gentiles no tungod kay sila sa ilang sa tan-aw sa mga Hudiyo mga mahugaw man no mga mahugaw no. Maupod ang baboy. Diha sa ebanghelyo nagisgot si Jesus mahitungod sa kaimportante di ay ug katalagsaon sa gingharian sa Dios mga igsuon. Let's not so much focus on the word nga iro ug baboy. But let's take our eyes and our minds and hearts on the words butang balaan ug perlas. Mga pulong nga nagpasabot ug nagkahulugan sa ebanghelyo ni Kristo ug sa gingharian sa Dios. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, nindot kaayo nga ato dayon nga masulod sa atong unahuna kasing-kasing the worth no ang bili no ang value sa gingharian sa Dios ug sa iyang pulong. Sumo pala dungon nga karong panahuna daw nawala kining maong bili no tungod sa materialismo, tungod sa sobra kaayo nga sosyalismo o gani bisan individualismo no nakapahimong hinungdan aron nga ang simbahan ang gingharian sa diin magsugod ang gingharian sa Dios o matud pa no sa ubang mga santos gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan o ang pulong sa Dios no diya sa balaang kasulatan nga naagita gitaniyag niya nganha sa katawhan pinaagi sa simbahan nawad-an og bili karong panahuna. Pila ka mga higayon tang makadungog og mga surveys mga balita diin mag saysay kanato no og magsulti kanato sa realidad karong panahuna nga mga tawo no dili lang dinis Pilipinas kundi dili sa ubang mga nasod labi na mga progressive kaya nga mga nasod hindi na sila musimba, hindi na sila muhatag og higayon o panahon sa pag-alagad sa simbahan, hindi na sila muhatag og higayon sa pag pamalandong sa pulong sa Dios. Atong miaging duha ka mga semana pasalamaton kay ko tungod kay dinhis parokya ni abot si Seminarian Antonio Garcia Go the Third no seminarista nga taga parokya sa Pandalaga akong kababayan no katagilungsod kay pareha mami taga sa Pandalaga niya timing kay dinhi siya sulod sa duha ka semana mihimo sa iyang pastoral exposure
ako siyang gisangunan nga musuroy sa mga GSK sulod sa duha ka semana dinhi sa sentro. Kay mo ora may maabot pud sa duha ka semana niyang stay dinhi sa parokya. Nya usa sa mga tahas nga akong gipangutan niya paghuman gyud sa exposure gaunsa siya, ningon sa nako, pads nag GSK mi pads. Which nakapalipay nako no, gani nakakita ko sa mga pictures at videos yung gisend sa pipila sa mga ka mga sakop nato sa parokya dito sa group chat no sa mga lectors o sakop sa Legion of Mary diin enjoy sila kaayo nga nagambitanay sa pulong sa Dios. Ngano mang nalipay ko mga suon kinitungod kay karong panahon na balik ko nako daw na wad anag bili ang kaperlas ug kabalaan sa simbahan ug sa mga pulong sa Dios. Ug mao ni mga igsuon ang gipahinumdom sa Ginoo nato karong panahuna. Do we still take time to listen to the word of God, meditate upon it, contemplate to sana whatever kanang paagi nimo sa pag-ampo o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Do we even care no about what's happening within the church karong panahuna? Do we give time sa pag-appeal sa mga kalihukan sa simbahan? Atong Friday hangtod atong Domingo nalipay sad ko kaayo no to the number of young individuals nga mi-appeal sa amo ang summer youth camp. Niabot yun sila mga gatos kape no, to be exact I think it was 123 something no. Appeal na diha ang mga facilitators nato no sa ato ang kanang summer youth camp, wala not counting those who supported the event which who could not come because of many circumstances no, like katong mga nagtrabaho dunay busy kaayo nga mga gibuhat sa lagyo nga mga dapit mga batan-on dinhi sa parokya tungod kini aman ta sa kining bukid nga parokya mga batan-on nganhi nang eskwela sa lagyo mga dapit nanarbaho sa mga lagyong dapit sila wa gid intawon magkahatag og panahon para mutambong but they sent their help and support financially spiritually no sa maong kalihukan which would suggest that the feeling of longing no nga mo appeal sa maong kasaulugan nindot nga kanang maong pagbati mga igsuon atong itanom sulod sa atong kasing-kasing muna-huna. Do we still have that kanang sana kanang pagbati nga ang gingharian sa Dios ug ang pulong ni Jesus perlas ug butang balaan nga dili nato angayng pag-ausikan. Ikaduha, naghisgot usab si Jesus dinhi mahitungod sa buhat no ngatong himuon dili lang alang sa kaugalingon kundi alang sa uban. Ingon siya dinhi, buhata sa uban ang buotin niyo nga buhato nila kaninyo. Itawag kini sa in-English og the golden rule no, nga gani taghan nga mga relihiyon sa tibuok kalibutan, even the Hindus, the Buddhist, they believed in this no, in this kaning golden rule no, do unto others as you would have them do unto you. Buhata nga to sa uban kun unsa imong gusto nga ilang buhaton nga nanimo. Kini nga mga pulong mga igsuon nagpasabot sa atong tumong ug tuyo sa inadlaw-adlaw natong mga buhat. Nakip na diha ang atong mga ipamulong, isulti, ug ang atong mga kanang ginahimo no, diha adlaw-adlaw sa atong ginabuhi. Do they pertain not only for our welfare but for everybody as well? Nindot kaayo nga ang atong mga tumong ug tinguha adlaw-adlaw mga igsuon dili lang alang sa atong kaugalingong interes o katuyuan. Dinhi sa bukid sulod sa duha ka tuig na sinati gyud nako ning kanang malipay gyud ko kaayo ba no, sa mga bukid pag-abot nang kuninhi grabe kalisod gyud ang dalan kanang mag-drive ko sa motor sa una mao magyud ko mo-drive na no, kay sa dito pa ko seminaryo o kanang estudyante pa lang ko seminaryo mag-drive na mo motor nya nahimong hilig na nako nang kanang murag sports ride no, trail ride diha sa mga dalan. Pero dili pag-abot nako nag-adjust gyud mga duha ka bulan tingali no sa dalan nga pwede ni sura gyud nga gamay lang ni mo sipyat kung maligas kag gamay ra gyud kaayo maligid gyud ano. Pero karon kana bang makita nimo ang improvement hinay-hinay nga aduna nay mga nindot nga dalan hinay gyud noon siya nga kanang progress pero naaman makita which is makapabutang na to sa pagbati og unahuna nga tong mga government leaders tunay tinguha no sa pagtabang no sa mga nakinahanglan which is mo yatong lindot nga iampo o atong suportaan o paningkamutan nga mag aron hinay man kaha ni hinay man gani ni mas mupaspas no ang ilahang paningkamot.
dili alang sa ilang kaugalingon, kundi dili alang sa mga nakabenepisyo nining maong proyekto. Ang kung limpahin kay Kogyod, no, nga, na yung mga dalan nga kong malabyan, putol-putol ginoon siya, gani, makanungog yung mga istorya nga, mubura ni Father tungod kay gikuan, gikurakot, no? Well, kung gikurakot man gani, manubag sila, no? Kung tinuod man gani ng gikurakot. Pero ang punto, nga bisag mubuo ni dalan, na yung mga pila lang kamitros, no? Mga 50 meters tingaling gitason sa dalan, o 100 meters yung gitason sa dalan. Pero as long as it gives at least 50 meters or 100 meters of ease, no, sa mga nangagi, no? Kana bang pagbati nga malipay sad ka bisag usa ka gatos gamitos pasindeg madungangan ra po na nga tungad to, no, and hopefully maunay atong suportaan nga paningkamot, kanang paningkamot nga nagtumong dili alang sa kaugalingon lang kun dili alang sa ato ang kaayuhan, sa daghang kaayuhan sa mga tao. And I think mauna nga klase sa kinaiya mga igsoon ang angay natong batunan. We do not only focus on our goodness or on what is good nga maabot nato out of the many things we do sa kinabuhi. Kung dili, kung unsa gyud atong makabot nga makatabang sa uban, makaalim sa ilang mga balatian, makahatag nilang kahupayan, magdugang sa ilang paglaom ug pagtuong ato sa Dios. Kana bang mga buhat adlaw-adlaw nga nakatumong dili lang alang sa kaugalingon, kung dili alang sa uban. Kung gusto ka nga mahigugma sa imong kaugalingon, o kung gusto kang mubati o susamang gugma sa imong kaugalingon, kinahanglan imong ihatag ato sa uban ang susamang gugma nga gusto nimong imong mabati. Mabitaw ng love begets love, o respect begets respect. Well, doon sa tayo pagtulunan nga inhala mahigugma ka nga dili magpaabot og balos, but when you are truly in love and you show that, dili man na kinahanglan nga magpaabot ka, kay mubalos magyun na, mubalik magyun na nimo, it bounces back, no? Kay ingon ana man ang gugma, ingon ana man ang katinuod, no, sa ang katinuod sa gugma, ang epekto sa gugma kung tinuod kini o genuine kini nga gugma. So kung balikon mga igsoon, nanginaot ko nga if we are planning to do something today, hope it's something that will not only benefit you in the first place, but katong makabenefit sa uban, nya mubalik na sa nanimo. Timan imo balik region nanimo, no? Mubalik region nanimo. Di ka usa nag dugang naning kanang experience, no? Na di ka usa nag patubil ko niya, tubil ko ana. Ya timing pagtubil lang ko, kauban ako kung mga kaning kauban sa kumbinto niya. Dunay kining ingon ako nga akong hiluan nimo hang windshield sir, sir, no? Kaning windshield kay abog ayo, no? Niya ako pud nang duha-duha ko tungod kay kuan ra ba, no? Basig di kahibaw ba kay trapu-trapuhan ra gud ana. Sigut ko, no? Nga trapuhan niya, niya. Imindot mo po pagkatrapo kay hinlo mo po kayo. Mutong ang sukli sa ako ang ipatubil, doon ay 200 pesos tingali. O kung ihatag na, no, sa kining ng hinlo sa windshield, yan ingon akong igsuon, katapan ako nga, ang ihatag mo ito ni mutanan. Yan nga, gaapikin na mga nita ni pang tubil o kay wa natay, wa na panudan na, no, sa parokya, no? Ginagmayram kita kayo po o income din, eh. Well, nindot nga ni kay naatay suporta gikan sa mga parokya o sa arsobispo sa chancery office na makatabang kay din sa parokya. Pero ako singinan nga, sige lang, no, makatabang masad to niya, no, makapalipay to niya. Muto na, nga, nahimo na to ng kuha, no, katong urag katawanan nga kasinatian tungkol kay kada balik na ako atong tubilanan, mauna man po yung tagbo man tong magtimaan man siya, no. Karon, ina ginoong 200 akong ihatag, no, 50 pesos, ana, pero at least I make someone happy, no, just because of a small amount of money nga ako na paambit. Nga lipay sad ko kaayo, no, it puts a spark of joy sulod sa akong kasing-kasing nga makatabang, no, nga makapahalipay sa uman. Ikatulog katapusan mga igsoon, naghisgot si Jesus mahitungod dinhi sa ebanghelyo sa kas masigpit nga nagganghaan apan nagdala kanato ngatos kaluwasan. Sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Kailapad ang dalan, kailapad ang pultahan, o sayon ang dalan paingon sa impyerno, o kiniagisubay sa kadaghanan. Sigpit nga ganghaan, nga mao'y nagdala, nato nga to sa kaluwasan. Dito'y kausagyod nga, biyahe niya na, no? Paingos baryo, motor lang niya. Puwerteng ulan na kayo, ngay, murag na atos mga July, no? I think last year, matingali to, o previous year, pag ito, pag-abot na ko nini, July or August ba to siya. Puwerteng lapo kagis dalan, nga kanang ang dalan ni mo agian, tungkol sa kalapok, nga kanal-kanal na ba, no? Tungkol sa, sige pong malik-balik ni mga motor. So, we have no choice but to, kanang
di man imo pwede ipalatay sa imong ligid sa kaning mga lub, kanang mga bungtod-bungtod, kay kung mas slide ka, mas dako mong piang. So you have to go with right where katong asa dapita ang buho, no? Kay dito na lang imo ipaligid ng kanang imuhang ligid sa motor para di ka ma-slide, no? Imo na lang karang-karangan. Ya, lapo kayo, no, tungkol sa ulan, pagkabot na mo sa Kapilya, tagbo mi sa mga taga-Kapilya, ilutuan mi o kanang init kayo nga kamuti, i-snack na mo. Yan, nag-istory-istoryahan mi sa mga kauban, yung pipila sa mga joke-joke, ragun na mo po. Iingon na mo nga, padir, nga nung nag-antos mo sa daani, padir, no nga, sa maning kapuya kainin trabaho, nga nung nag-antos mo tag-ani aning bukid nga, pwede rin mo tatag-antor ata sa kumbinto ro, no? Tubag sa nako ning taga-Kapilya, no, nga di pod sa tigulang ay hamtong pa kunti usa na sagdi lang pader kay para man pud ni sa simbahan o para sa kaluwasan. Nagkapahinumdum nako sa mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Sulod gamo sa sigpit nga ganghaan, sigpit pasabot nga piot jutay gamay nga dalan nga lisod gani nimong agian. Nagpahinumdum ni mga isuon sa atong mga inadlaw-adlawng struggles, all for the glory of God. Ang tanan atong mga giantos diya sa atong inadlaw-adlaw ng pagpaningkamot, kining tanan, basta atong gihimo, alang sa Dios, magdalagyo din nato sa kaluwasan. Di man sa yon ang dalan, paingon sa gingharian sa Dios. Gawas nga naay mga pagsulay o mga kalisod, naasa ning hagit nga ang ganghaan, sigpit. Apan ang hagit mga igsoon, nga magdala nato ngadto sa paglampos bisan tungod lisod kini, mao nga ang bunga sa unahan, mao nga tuod sigpit pero magdala man nato sa kaluwasan. Mga igsoon ko diyan ni Kristo nindot kayo nga magkapamalandong ta karon ining mga pulong atong nadungog sa ebanghelyo. Una, dili nato ihatag ang perlas o butang balaan nito sa mga iro, sa mga baboy. Nagpahinumdum ka nato sa kabalaan o sa ka-valuable sa mga pulong sa Dios o sa iyang simbahan. Munang muhatag tagpanahon para sa pagpamalandong sa ebanghelyo o sa pagpuyo, no, paghatag sa itong kinabuhi, pagsunod sa Ginoo diha sa simbahan. Ikaduha, buhata sa uban ang buotin niyo nga buhaton nila kaninyo. If we want a life of blessings, no, nga puno sa grasya, then be a blessing to others. Inahang lang maningkamuta nga makabaton o kinabuhi nga grasya sa uban, aron kita mapuno sab sa grasya. O ikatulo, katapusan, maningkamot nga musulod sa sigpit nga ganghaan, malisod, piot, apan mao'y magdala nato sa kaluwasan. Inaot paunta. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, din hinalang kukutob, apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ko sa pagtunol sa akong greeting sa tanan karong adlawa. Nagsunod din itong programa. Labi na gyud sa mga naminaw nato diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay, sa mga pamilya natong nagsunod nato diha sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga buhatan karong adlaw, maayong adlaw, may buntag kaninyo. Karong adlaw lipay gay ko, no, nasugdan na og trabaho ang ato ang Pastoral Formation Center dinhi sa parokya. Hinahinay ipaalkubahan nato, no, sa nagkautang-utang taog ka ng materialis, pero nami mo tabang nato, no, sige maningkamot lagi gyapon ta, no, nga makahinahinay pud og bayad, no, sa kanang maunga katuyuan. Nga gipahinaan ra gini sa ato mga lay minister. Munang salamat kayo sa ato mga lay ministers. Akong special mention, upat ka buok ra gyud sila nga nagpahina sukad kagahapon Lunes tud karon, no, taman mahuman eh. Nya tabang-tabangan sa dato gamay, no, sa kurinte, no, bahalag di pata license kaning electrical engineer, adi wa man tay plano ana, pero wa may mo tay pamalihog, no, sa kurinte. So kita-kita lang say nagkubi-kubi ani, no, katuon sa tagamay da sa kanang mga video sa YouTube, no. Akong greetings kang Kuya Ayan Sincunyege, salamat kayo kuya, no, sa imuhang paghatag og panahon para mo pahina alang ni atong katuyuan. Kang sa akong papa po, no, nga atong gihangyo nga muanhi para mo tabang nato si Papa Victor Langgam, no. Kang Sir Oligario Muntimar, no, atong kauban nga lay minister nga mao po in charge sa vocation committee. Si Kuya Ayan po dai ang in charge nato sa Family Life Apostolate, no, salamat kayo. Og kang pare Michael Sanoy, no, atong batan-on nga lay minister nga taga Kapule, ni hatag upod og panahon, no, bisan og kagahapon adlaw murag kadulaon tingalim ta sa kaayo kay liga man, no, sa barangay, pero ni hatag usag panahon ni anhi siya kay aron mutabang nato sa ato ang tinguha sa pag alkuba sa ato ang formation hall, no. Ato ning gituyo nga alkubahan kay muanhi man silang bishop karong July 2, no, pangandam na lang pud ni, no, para hinlo, no, ato ang formation hall ay nigabot nila. So si pare Michael Sanoy sa Kapule, salamat kay kang
Sir Oligario Muntimar taga Small Putungan, salamat kayo sir. Kang Kuya Ayan Sincuniege taga Purok Uno, no? Poblasyon sa Kupini sa Concepcion. Salamat kay ninyo. Akong pasalamat pod kang Sir Ryan ug ati Angeng Oliveros, no, dito tanangutang nila og kining materials, no, particularly lansang og kaning plywood nga atong yalkuba. Ya salamat sad kaayo kang ati Rochel Gungob, no, sa panalaga atong suod og higala po nato diha, no, nga dunay bansuhan nga nahangyo ra sad gyud nato iyang mga kahoy, no. Katunga gyud sa presyo, no. Grabe kaayo, no. Muabot man unta to og 19,000 kapin, no, ang atong mabayad sa kahoy nga atong magamit para sa alkuba. Pero giingnan ko niya, Father, katunga lang bayri niya, ilang po pagdali-dali yung kayo. Pero na may kwarta po tang na gamay tingo na tigom-tigom po, no, atong giibayran na yun to kay masigma, limta na po nato niya, magkaudako na po itong utang, no. So salamat kayo kang ati Rochel Gungob, no. Katunga yun, lipay gigo kayo, no. 19,200 nung tingali gito, dahil iya lang kong gipahangyo og katunga, no. So nagbayad ta og 9,600 sa kanang kahoy lang, dos por dos, na may atong gigamit pag paalkuba, no. Salamat kayo. Salamat kayo kang sa Gungob family, no, diha sa Barangay Sipak, no. Ako po nga pasalamat kang Seminarian Antonio Garcia Gojun III, no. Ni ipauli na siya kagahapon kay Solusimana, murag musugod na po sila og laing kanang exposure area. Salamat kayo by Tai Chi, no, sa pagkuyog-kuyog na mga misa na tunin sa parokya. Nindot po diyan kasi natian og mga realizations din, no, samtang din siya nakikuban na to. Hopefully, yan po na to siya nga magpari siya padayon, no, sa seminaryo. Taliwala sa mga hagit, no, sa kinabuhi, no. Salamat usab kaayo kang Ati Allen go yahang mama, no, nga suod sad kaayo nato, no, taga sa Pangnalaga ni sila, mga suod natong tigpaminaw niya, mga suod natong higala din sa parokya. Akong pasalamat yod, no, sa tanan nga nahimong kabahin sa atong mga paningkamot dinhi sa parokya, labi na gyud sa Parish Pastoral Council pinanguluhan ni Nanay Luisa Turmes, sa Finance Council nila ni Pariduming Gayola og Tigrace Aranas, kang Ma'am Girly Hinutan sa Sacred Heart of Jesus, kang Ma'am Rovilin Ikaw sa Legion of Mary, sa Bible Apostolate na Tidang ng Rasonable, sa Family and Life ni Kuya Ayan Sincuniega, sa mga lay ministers, no, kang Pari Jaime Lumakad, sa mga katikista ni Ati Vilma Sincuniega, salamat kaayo. Sa Social Action, no, kang Ma'am Marlene Lumbay, no, kang Sir Oligario Muntimar sa Vocation Committee, no, salamat kaayo ninyo. Sa mga kabatanunan ni Ma'am Jeneline Luquias, lakip sa pundok sa mga altar servers, no, kaninyo tananaghan kaayong salamat. Og sa tanan nga nahimong kabahin ining atong pagpaningkamot dinhi sa parokya, akong pagpasalamat kaninyo. Kahibalo ko nga ang inyohang mga paningkamot dili gyud makawang kay nagtan-aw man ang Ginoo niini. Og siya na ang igong mubalos kaninyo sa mga nabuhat ug nahimo ninyo alang sa simbahan. Mga igsoon, hindi nalang kukuto bayog kalimot ang pulong sa Dios ang ayan ngayon nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang mga dahon, bisan kunting init dili gayud malaya ug timpo sa tingbunga, muhatag siya og maayong bunga. Igsoon ug manausab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misa-misnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta ganinyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay, igsoon.